Patayin mo na, nay. Sa pamilya, isa lang ang may lista. Lista namin kung paano. Sana lagi naglista. Pero nagpahina ko, dili mahimo nga. Nay. Sada na ni mo, ano ni pahina ka? Nga imo mang paano mo ako. Boy, ulit na Kasi dito. di mo puno, pahina ka dito. Basta nagpahina ko. Wow na ko ang akong tupad. Istorya na natin, nay. Naiyo, nay. Istorya na natin, kagawad, nay. Ano yung problema diyan? Asa man ang akong listahan sa tupad na nagsige mo kong pahina dito. Hinap lang, nay. Tupad, ano na kayo? Sa ka na gaga. Nang di ka nga isong magkakayo. Dari, dinhilata. Nang sa lagi ka. Nagpalista ko sa imo na nagsige na kong pahina. Tulo na kadlo kayo na. Ay pagkapilapil yan, babong na lang taga karon. Go! Nay. Ano man saan nga nagpahina magkangawa mo ko naglista ni mo? Unsa na yung lista? Nagpirma man gani ka. Digin mahimay. Digin mahimaw. Na, digin mahimaw. Pahina man ka. Unsa mo minaw? Sa pamilya, isa lang ang may lista. Lista namin kung paano. Sana lagi naglista. Pero nagpahina ko, dili mahimo nga. Sada na ni mo, ano ni pahina ka? Nga imo mang paano mo ako. Boy, ulit na Kasi di mo puno, pahina ka dito. Basta nagpahina ko. Wow na ko ang akong tupad. Di mahimo. Balikan ko na. Wow na. Basta. Kinsa man ingon nimo? Ako nang wow na akong tupad. Kinapalisan sa imo. Sayang akong gago tulog adlaw diha. Paminaw kinsa may nag-ingon nimo nga Si Bulkit. Si Bulkit ang nagbasa ko. Ay, kanang tuo ka man gid anang bulkit. Oh, ato na ko siya. Man gid anang bulkit nga ang gaw man to. Abis bulkit ba? Oh, ato punta. Ay, kasi kinisog dali mag-umata. Oh, tang. Sige kinisog dira. Nga ka ba naman kangahang amo. Kaya akong bahago ka po eh. Kaya magbasa ng wala siya nga. Kanang lista ko niya. Siya mong Sa ka pamilya isa ra mag lista. Lugat. ingon mangguda siya. Yara di ani. Naa siya diha. Unsa imong kuan nga gilista nimo sa tupad? Sa tupad. Wala nang buot og lista sa tupad. Imo nga kung giingon naglista sa tupad. Nga ako ra man koy nagkuan ana nila nga maglista. Sa pamilya isa ra. Yang gilista naman ako yung bana. Oh, sa lista. Kalista mo kung tupad ko. Dali mo man nagpapahina. Ingon man nimo nga. Imo ko paglista. Muna niyato ko sa iya. Nagbuot sad ka. Wala man to nagbagkuan. Kapuyan na ko. Pahina. Ano naman ko to si akatong direk sa adlaw lagi diha. Oh, nagpahinahan naman ko diha tulog adlaw. Ikaw pinakihuli nga lista ko ha. Ikaw pinaingaw. Sabda bulkit. Ana man ko sa iyawad nga kanang gisugo kong nanay nga lampas to di atbang sa balay niya. Unya. Kapoy man kayo. Nya nakita na ko siya nagbaklay-baklay di anak ko sa iya nga kanang palihog og kuan kanang palihog og lampas kay basin day mapalista ta ka sa supad. Naunya ko nagipalista man nimo. Oh, ya kong ipalista. Pwede na kay ikaw magpalista dito. Pamasin naman po tong ako basin mapil pa ba? Kahanggaw bagining tawana. Oh, Di ba tawa. ramon- Kita mo na unsa iyang kuan. Bumbong man ikaw. Bulkit. Di man ko to kay basin babalista Buwag na ba dahil? Bantog na ako na isa! Karoon na kuya, di ka! Yati sir! Maniyo ko siya! Mati ka! Nay. Nay! Nay! Yati ka! Angka! Angka! Ayaw na! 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 Patayin mo na, nay. Luoy pa lang kita. Luoy pa lang kita. Ayaw na.